Welcome to the Meow Meow vlog. We're back in the crocodile farm. Tingnan nyo. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Straight to the point. Samtang sa kauluhan, ang House Committee on Justice iaprobar na sa committee report bahin sa impeachment complaint batok ni Vice Presidente Sara Duterte. Straight to the Apilon point. ta sa paghisgot karon mga higala ang labot sa impeachment ni Vice President Sara Duterte mga sukitig paminaw. Straight to the O point. samtang sa laing bahin, makatuo ba ang mga tao or dili? Sa labing uwahing survey mahigala matud pa sa Palace Asia nagpakita nga tabla na si Vice Presidente Sara Duterte ug Senador Raffy Tulfo. Tinuod ka nindekin? Ang uban mahigala nalipay nato na nakatabla na gyud si Tulfo. Ang uban sa niingon na way clarix nga survey. Aw ulat. Pero matod pa kung himuon kuno ang survey karon pagka presidente niya one-on-one si Tulfo ug si Sara, tabla kuno sila. Straight to the point. Samtang ang sama nga survey nagpakita nga si Naga City Mayor Leni Robredo nagpaduol na usab kang Vice President Sara Duterte. Si Duterte nakakuha og 51%, samtang si Robredo nakakuha og 43%. Straight to the point. Dool na kayo mga higala, pero si Tulfo og mag one-on-one og si Tulfo og si Sara, tie. Publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Pero bidano dako ang ampuuno nato sa Middle East karon mga sukit tigpaminaw kay gawas ining depreciation sa peso indayken, problema sa ta sa ka-volatile pa sa isgutanan sa Capside Kalinaw didto sa Middle East. Labi pa indayken nga murag balik og tapsing dito mga higala sa Strait of Hormuz, Ginoo ko, Mura manggod og matandog ta mga kigalaan, makuyawan ta mga higala, doon na po mambutog balik ang mga missiles dito mga sukit tigpaminaw. Kay kitang Pilipinas sa di ta maigo, buyag lang. Pero ang atong bulsa, ang atong tiyan may maigo manggod mga higala. Tungod ining krisis mga sukit tigpaminaw, paitagyo na lang hinoon. Unya hinoon, kita mga Pilipino, bisag magkalisod, mga tawa man lang gipunta, Unya, impeachment lang gihapon ta. Bahala maghila ng kalibutan. Okay ra na mga kagalaan kung mo lagi na gukuro na to ni mga kurakot. Pero mayo ang tao dili selective. Gukod sa mga kurakot iapil po tong flood control. Kay mo ni mga tawhan na may daghan na bagid ni. Mo ni mga tawhan na nakahatag og kadaot. Ining atong nasod mga sukid tigpaminaw. Straight to the Publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Unya, mga kaigalaan, atong isgutan mahigala, no? Dunay latest nga Pulse Asia survey, matud pa, gamay na lagbiya si Leni Robredo o si Sara Duterte. Gamay na lang yun. Hapit na maapsan si Sara. Pero sa lain pang survey pod nga one-on-one si Raffy Tulfo o si Sara Duterte, tayo na sila kuno. Atong isgutan ni mga kaigalaan. Mutuo ba ka mo ani mga survey or dili? O kini ni ang tinuod bagyog kaha kini maong survey or dili? Mo ni anda kong pangutana. Dito sa ground unsa magihinahitabo mga sukit tigpaminaw? No, mahibaw-an man nimo na sa mga tao nga naagyod sa actual dito gyud sa ground mga sukit tigpaminaw. O tinuod ba na nga survey or dili ba? Mind conditioning ra ba ning surveyha or dili ba? Ato ni hatagag pagtagad mga kaigalaan, no? Sa pagbalik na lang unya sa human sa RMN 558 Manila o mga lokal nga mga balita. Publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number one.
Straight to the point. Okay, mga higala, aritas doon duga mga issues karon, natin mga issue sa national mga higala at usunin tagaag pagtagad mga kigalaan. O niya labi na ang impeachment case ni VP Sara. Gahapon ilan nang gi-forward no. Doon na resolution niya gi-attach na dito mga higala ang articles of impeachment para na to mga higala sa plenary. O niya malagmit doon na tan-awon mga higala o makakuhag buto sa plenary. 118 congressmen sa ito pa 1/3 is 106 ka mga buto lang. So kaya bang kuhaon mo na dakong pangutana mga higala? Considering nga doon na sa House Committee on Justice doon na pundo daan, so gamay-gamay na lang ang ilang kinahanglan no dito mahigala sa plenary. So malagmit ilang makuha ni og ma-transmit na ngadto sa Senate kini mahigalang impeachment case batok ni Vice President Sara Duterte. Publiko, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Okay, mga higala gahapon, ang House Committee on Justice ila nang giduso ngadto sa plenary ang ila mahigalang resolution naka-attach diha mga higalang articles of impeachment. Pag-endorse na ngadto sa plenary alang mga higala sa proseso. O gikan sa plenary 1/3 votes lay kuhaon musaka na ngadto sa Senate kining maong impeachment case batok ni Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Kumusta man kan taga NUP? Kay nga matos laday nga karong adlaw sa magmeeting. Magmeeting tong taga NUP mahigala nga grupo sa Congress ug unsay ilang kalaki ani. Kay miingon man to sila mahigalang uban nga maghiusa sila og boto ang ilang partido. Pero dunay mga congressmen nga nihangyo nga iyahay lang ta. Depende lang sa sitwasyon. Conscience vote lang. Conscience vote lang. Kay kinini ang na may mga congressmen gid diha. Ang kalainan ani karon og si may labayng tuig ang kini karon mga higala nagaduol-duol na maguning 2028 election. Siyempre og ikaw congressman og medyo alanganin ka sa imong lungsod, sa imong distrito, mayon ka nga di lang ta mag-usa siguro, depende siguro sa atong sitwasyon. Kay panalitan sa inyong distrito, hayahay mo dito nga mo'y kontra. Madara, pero kami sa mong distrito, kay ni amay mga kontra mi, delikado kayo. No? Kay sa inyong distrito panalitan, ibutang ta kusog mga higala gyud ang mga Duterte. Unya mo supa ka sa gusto sa mga tao, representative ka sa katawhan, pero ang imo dito mahigalang boto wa mo reflect sa maoy gusto sa katawhan. Delikado og dunay mudagan diha nga distrito. Banggaon ka in 2028 election ug mo'y kapilihan hinuon ni Monitor. Straight to the point. Mo ni delikado. Pero ang ubang mga congressmen labi pa, butanta lang mga lugar mga higala nga wa na gyud makakontra ninyo diha. Na mga lugar dahi nga wa na gyud makakontra. Na inyo na gyud na control na diha dapita. Sukad pa sa inyong lulo, kamo na gyud congressman diha, kamo na gyud gobernador diha, kamo na gyud mayor diha, antod na abot na sa mga anak o mga apo na wala may problema bisag unsay butuhan ninyo dito sa national issue dili makaapektar. Mao man kalainan sa congressman o sa senador. Kining senador magbantay man ka maapektaran ang imong political career kay tungod national magod ang imong scope. Og national ang mobuto nimo tibuok katawhan sa tibuok Pilipinas. Kada mga tawhan na magtan-aw na sa isyu unsa imong stand sa usa ka isyu. Unlike congressman, nay uban magtan-aw, nay uban dili. Kay kanang congressman gamay ra lagi ang iyang lugar. So matuyok ra niya ang iyang distrito. Unya pwede ra niya mga higalang mahimong kumpare tanan na diha, mangugos sa bunyag tanan diha. O kinugos as congressman tanan bata diha ni store. Di kanang mga ginikanan, mingo gana nga ganahan ta mig Sara Duterte pero si congressman ato sa ning kumpare. Ang uban na mahigala mingon niya Duterte lang may sa president pero sa congressman nga anak lagi pon minimo kong kay kana na ang ikaw ba nagkugos bata.
So, malagmit, kaya bang madali ra ba masuroy ba? Kay distrito raman, gamay raman distrito. Muna'y kalainan sa senador, kay senador ka, Pilipinas, may mabutar ni mo, di man na madaan mo, kuguso ni mo tanang bata sa Pilipinas, istor para magkumpare ni mo tanang. Kaya kitang mga Pilipino, God, makuanta sa mga utang kabuton, mamugo na. Mabita na ka ng mga, kuan, wadto gyud na mga ayuda, may kilabi sa DSWD ng ayuda, ipaagi gyud ito sa congressman. Kaya once ang congressman namin mutunol, na istudyuhan gyud na mga higala sa ato bang kinaiya mga Pilipino, pero ngadto-ngadto basin og kuan na ta ana. Ma-matured na ta. Oh, kana bang mga senior citizen, ang mutunol na kuan man, kisay mayor mao gyud mutunol ana makalamanos mga tao. Kay mga tao mahinumduman ikaw nga nagtunol. Lahi man ang ikaw may nagdaas kwarta imo ng kwarta ni store pero dili ikaw may nagtunol sa bugas. Dili ikaw may nagtunol sa hinabang. So mo kana nga congressman ka, distrito naman ang imo, malagmit madara ni magsuroy-suroy ginanaa. So karong Mayo 11, mo ni ang initial plan nga mahitabo ang voting diha sa plenary sa lower house. Tan-aw nako kanang 106 votes kaya na nang kuhaon nila. Unless na yung mga congressmen diha nga maduha-duha gyud, dili gyud mga higala mo appeal. Kana hinoon medyo moingon ng congressman nga di lang gyud ko kay akong tan-awon ang among mga tao sa amo murag lahi man sa stand. Kung mo reflect ang stand sa congressman sa iya mga higalang distrito, lahi ng istoryaha. Pero kanang distrito karon sama sa Sugbo kanya to. Daghan kay mga Duterte, mga sukit tigpaminaw, ang congressman may pirma gyud dito. Pagkahuman na nagipang off nila ilang comment sections Facebook. I-attack man sila mga higala. So karon mo ni mahitabo no, pero sa ako nang giingon medyo madali ra ang Congress ikumpara nimo sa Senate. Ang Senate manimbang-timbang gyud ang senador dito. Manimbang-timbang gyud sila. So tan-aw nako kini ni ang malagmit makuha ra nila ning 106 votes. Gamay naman ang 106 votes na nagpundo daan 53 votes na daan. Diri sa House Committee on Justice or 55 votes na ganit day pag voting. So pila na malay gikinahanglan 101 votes na 51 votes na lagi gikinahanglan sa plenary. So malagmit makuha ra nila dayon. Mapasaka ang impeachment mahigala articles of impeachment ngadto sa Senate. Nigabot sa Senate mahigala unsa may mahitabo. Ang karong bag-o mahigala si Senate President Tito Soto, lahi siya ni Chis Escudero. Kay kadto si Chis Escudero, pag abot mga higala dito sa Senate, sa articles of impeachment, sus, nag-resist man. Agi ko andayon kaya kung kumparar ha. 19th Congress, ang Senate President si Chis Escudero. Karon sa 20th Congress, ang Senate President si Tito Soto. Si Chis Escudero, pag abot mga higala dito sa Senate, sa articles of impeachment, wa mo sugod og trial dayon. Kay para ni Chis, daghan pa mga gitrabaho, daghan pang buhatonon, magpahimo pag tuga. Unya, gi-prepare pa ang mga rules. Inana, naabdan pag recess. Gi-move dayon ni Senator Joel Villanueva nga, move to adjourn mga higala, anang adjourn. Pagbalik pa, wa pasod mga kahigalaan masugdi dayon hantud na abtan sa Supreme Court nga desisyon mga higala nga na wa na gyud noon ang katong first nga impeachment. But si Tito Soto ron lahi niya. Ingon si Tito Soto inig abot gyud sa articles of impeachment dito sa Senate. Pagkaugma dayon hearing. Wala nang gigil gini mahigala si Senador Tito Soto nang gigil gyud. Ingon sa forthwith god. Kay giingon mga higalas konstitusyon no, atong klarohon diya sa Article 11 sa atong 1987 Constitution mga sukid tigpaminaw. Diya sa kanang maong paragraph diya mahigala, nag-ingon man mga kaigalaan nga in case of kinini ang verified complaint or resolution of impeachment is filed by at least one-third sa mga buto mahigala sa Congress, sa lower house, tanan mga membro nila, one-third ana, the same shall constitute the articles of impeachment
and trial by the Senate shall forthwith proceed. Kana mga higalang pulungan nga forthwith, purbid ang sikatan ng pulungan ni Store, ha? Ati sikata, kay katugod mga kaigalan, panahon Chis Escudero, wa man musugod Chis yun. Sa dili sa natusugdan dayon, kay napatay daghan ko na mga rules ato pang iplastada, o uban pa ito, naabta na hinoon, mahigalawa na yun. Napapas mga higala, kay doon na decision Supreme Court, napapas na ginoon tong first impeachment complaint. Ha? Kaya question masagod to mahigala, nidagan, actually ang unang nidagan Supreme Court, kanto ilang Sara day, bawas na to day. Kaya unang nidagan Supreme Court, kadto man to mga higalang mga gusto na gyud nga atat nga sugda na ang impeachment batok ni Sara Duterte at that time. So unsa nitabo dagan sa Supreme Court, ilang gi-question ng Supreme Court nga tungod sa pulong forthwith kidahan lang madali na gyud ang impeachment batok ni Sara. Kay kanang pulong forthwith good mga higalag ordinary meaning na immediately. Pero man akong gi-explain katong nag-follow sa atong tulumanon nga na-explain ko na mahigala nga dito sa lower house immediately sa duwa man po nila tumana. Kinigod mahigalang Congress lahi ning ilang mga terminologies usahay de endekin. Kana bitang moingon sila mahigala, okay, session suspended for 1 minute. Kapila naman ta naka-observe anang ilang moingon day session is suspended for 1 minute. Abtang mag-usa ka oras. Mura man na mahigalag for the record lang nga na-suspend ang session ana. Pero lahi sila. So kanang pag-ingon forthwith, iabot na Supreme Court. Question ka na nganong si Chis gahi kayo nga musugod sa impeachment. So ilang gipasaka Supreme Court nga manduan ang Senate nga sugda na ang impeachment trial because of the word forthwith. Kay but pasabot forthwith immediately. But pasabot diha sugod na. Kay klaro man mahigala ang giingon sa Article 11 sa 1987 Constitution. Diya mga kaigalaan sa maong kinini ang Section 4, Section 5 mga kaigalaan. Section 3 na dihan dapita mahigala. Giingon mga kaigsunan nga kung ang articles of impeachment mapasaka na sa Senate, matod pa mga sukid ti paminaw, the trial by the Senate shall forthwith proceed. So ang pulong forthwith kuan na gyud. So ilang gyud to Supreme Court kay gusto nang ang Supreme Court momando sa Senate nga sugdi na ang trial. Mao to nga sa Sara Duterte libaos po sila mahigalag adto sa Supreme Court, ilang gi-question ang 1-year bar rule. Diha mga higala sa pagpasakag impeachment. Antod nalangan-langan na abtan hantod wa na madayon tong unang impeachment. Nakaron ang Supreme Court mahigala sa iyang latest decision, iyan ang magidesisyonan unsa may meaning sa forthwith. Niingon ang Supreme Court mga sukid ti paminaw, forthwith wa magpasabot diha dayon. Kun dili bot pasabot reasonable time may bot pasabot Supreme Court. Pero kanang reasonable time ang mo determine ana ang Senate. So mabutang mahigala og political question na po na kanang gitawag mahigala og reasonable time. So kadtong gihimo ni Chis Escudero di ay nga nalangan-langan to bisan pa man sa pulong forthwith sakto ra si Chis ato indakin. Straight to the point. Sakto ra si Chis. Pero si Soto karon nga moingon si Soto mahigala nag-abot gyud sa articles of impeachment nag-abot anang adlaw ikaw mahiring dayon. Sakto ba Soto ana? Gusto mo atat man siya. Nanggigil si Soto mahigala gusto og salida dayon. Na kana sakto ba si Soto? O ako may patubagon base sa latest decision sa Supreme Court unsa nang pulong forthwith. Sakto ba si Chis? O ako may patubagon sakto si Chis based on the decision of the Supreme Court. Ang sunod pangutana, sakto ba si Tito Soto? Ngayon nag-abot sa articles of impeachment sa Senate ugma dayon hearing. Ang tubag sakto gyapon. Sakto gyapon. Ngano man, kay ang pulong forthwith nga miingon Supreme Court reasonable time ang padeterminahon ana kinsay mo determine og reasonable time ang Senate man gihatag man sa Senado day ang gahom to determine what is meant by reasonable time.
So kung ako'y pangutanon, why biased mga higala base sa balaod, base mga higala sa Supreme Court decision, nasakto ba ang desisyon ni Chis Escudero? Gawa sa mosugo dayon? Tungod atong forthwith nga pulong mga higala pasugdon ta dayon? Ang tubag correct. Mo na ingon Supreme Court, dili pasabot ka na forthwith, diha dayon. Dili pasabot. But pasabot, reasonable time. Kinsa mo determine sa reasonable time sila. So, may respect ang Supreme Court sa Senate, kamoy mo determine unsa reasonable time ninyo. Kaya pwede maguna na mga na naman ta, pero naman may giusap pang mga rules, na nagpatahi pag mga kining ang among mga tuga, ang kuan pa, daghan pag arrange pang lingkuranan, niya di apay mga, ato mga wirings gihimo pa. So, sakto ba si Chis Escudero ang tubag? Sakto. Now, ang question, kung maabot ang articles of impeachment diha sa Senate, niya si Soto kay atat ng Soto, ugma dayon hearing. Sakto ba Soto? Ang tubag sakto sad. Kay siya man mo determine mahigala sa reasonable time. Da mo na giingon mahigala kumbate gini, no? Atong hatagag pagtagad mga kaigalan. Sakto sila duha, actually. Anang pulong forthwith kay ang reasonable time nga ibut pasabot Supreme Court, ang Senate man may gitaga agahom unsaon ninyo unsay ninyo pasabot anang reasonable time para ninyo. So parang Soto bisa ugma dayon. Reasonable time para niya kay total ang katong mga wiring sa andam naman daan, ang katong mga tuga na naman daan day. Unya katong uban nga wa na senador wa na makakuan ang ilang tuga gihuman na lang. Anya ang uban mga kuan pwede na lang magtuga ang uban way tuga sige. Ang uban nagpatahi na lang daan ina na. Publiko, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Si Tito Soto excited gyud kaayo sa kinini ang Senate impeachment court hearing. Pati excited gyud kay siya inday kin. Kay ingon Soto may galab last week pagod. Pagkahibaw may galang voting nanap, meeting Soto dayon sa mga senador. Iyang gi-meeting dayon andam na taha kay padong na dali ang impeachment. Articles of impeachment. So ingon siya mga higala sa report mga kaigalaan matod pa nagpatawag og kauko si Senator Soto sa Senado ang agenda mahigala kining impeachment. Og iyang gidiscuss ang posibilidad nga mga preparasyon. Og miingon si Soto nga kung ang House matod pa sa report, if the House members vote to pass the impeachment on that day, he expected the articles of impeachment would be transmitted to the Senate in the next day. So kay May 11 man mga higala, matod pa mag-voting ang plenary. Buti pasabot ang tanan membro na gyud sa mga congressmen, mag-voting sila by May 11. Nya, pila na may kuha ang boto mahigala nga 1/3 votes naman sa mga congressmen. So 1/3 of 118 congressmen. So naa sa mga 106. Once makuha nila na May 11, ingon si Soto, in the next day, May 12, maabot na sa Senate. Ingon Soto, maabot sa Senate. At tanawa na mag-voting May 11. O mabutuhan na mahigala na ay 106 votes. Maabot sa Senate, magkaugma May 12. Inig May 13, ingon Soto, May 13, hearing na yun. Iniga ni Soto, pero ang pagkasulti nga sa May, moabot siya ng adlaw, pagka May 12 na on May 13, we will discuss it already and convene as an impeachment court. Convene na yun. Kanang pagka May 13, ingon Soto. Nakaplano ng daan. Di na gusto Soto, may gilabang langan-langan pa. Ha? Sa 24 ka mga senador, kining iyang gipatawag nga caucus day, si Soto og siyam ka mga senadora ang miapil. Muna nga ingon po si former Senate President Frank Drilon, kinis Drilon mga higala mo man ang Senate President kanito panahon ni Pinoy, ingon po siya nga kanang kang Soto kinalan pod careful po siya kay basin niya magkudita siya diha sa Senate day. Og imong dalion na mga senador diha, kanang mga senador mga kaigalan lain labas sa mga baruganan og kanang pag-set ni Soto nga kana siring kadayon kana kung way mo question. Pero nay mo question ana sa plenary, mahimong malanga na. So, nya mag-careful po si Soto kay basig kuditahon siya, mailisan siya og Senate President na diha ng laay anang kalakihan.
Kay dako man kay role ang Senate President kaysa may muset may higala sa trial unless walay og naay question. So si Soto gusto na nga madali. Gusto na nga madali. Nakinip sagol ni mga strategies gyud. Pikas ug pikas nga strategy ni. Tan-awa ra gud. Mo na nga ako mga listeners no. Follow lang mo sa si Bianan DYHP kay ato mo explain diri ang kuan. Ako lang mo tagaan sa dog ato ma simplify ba kay namang uban mga legal terms na pud uban. Niya katong mga igsuon na to uban labi na og kuan katong mga ordinary lang nga mga tao or bisan katong mga professionals o katong uban nga wa kasunod ali lang mo paminaw sa DYHP ug IFM ato nang i-simplify kanang ato mga higala mga issues matag adlaw indekin kana lang atong buhaton no o madayo na gining impeachment trial unya duna na mga techniques dunay ako na balantawan ako ni ha duna gini mga strategies nga himuon kung mahimo mga kaigalaan kining sa part mga higala sa gusto nga ma-impeach si Sara, dalion yun na nila. Kay labing madali nga panahon mas maayo. Para matuldo ka na, kay di man po lalim indekin. Di man po lalim sa ilang part na nga, kana bang magunahuna baka nga ma-impeach baka, no? O dili baka? Ma-impeach baka o dili? O magsigi ka gunahuna ana, medyo torture po na mga higala atong kinini ang mga tao nga nagplano na para sa 2028 election. Straight to the point. Kaya dako man gyud kausaban pananglitan mga higala og dili ma-impeach si Sara. Dako kay nang butanga. Nan kung ma-impeach si Sara, do na gay political changes ana unya. Do na political landscape nga mao nga usab mga higala. Kung makonbikto si Sara Duterte sa impeachment case nga dili na sa mga kagalaan makadagan sa 2028 election. Straight to the point. Dako nang mga factors. Muna nga gusto tuldukan na nato ni. Na sa part pod mga higala sa mga pro Duterte, ang mahitabo ini kung doon na mga higalay mga time nga ma-question mga kagalaan, careful ang prosecution ani ha. Kay kanang prosecution of course magdali. Sama ining Soto magdali. Siguroon lang nga sa imong pagdali di ka magkabali. Kay ingon na ba si Drilon may galap bantay lang po Soto kay basin diya hinog ikudita kaniya. Mailisan kaniya karon og Senate President na delikado kayo. Kay ang pag-ilis ra ba og Senate President dili ra ba mga higala lisod ikumpara sa pagkonbikto og Vice President nga makonbikto siya sa impeachment. Kay to convict Sara in the impeachment court, the Senate will need a 2/3 votes which is equivalent to 16 senators. But pasabot, kung imong konbiktuhon si Sara, kinahanglan dunay 16 ka senador nga mabutang nga convicted siya. Di ka gani kakuha ng 16 ka senador, absoluto Sara. Pero kung maingon kag change of leadership nga kini si Soto mo itangtangon isip Senate President, gamay ray kinahanglan, dili 16. Ang gikinahanglan may gila 13 ra. Ngano man simple majority raman. Ang ato mga senador, 24 kabuok. So, ang simple majority, 1/2 plus 1. Pero may 1/2 sa 24. 12. So, kung 12 plus 1, mailisan ka pagka-Senate President. Straight to the point. Unsa may posibilidad, ana. Karon mahigala ang oposisyon sa Senate, siyam na guna sa kabuok. Siyam naman sandaan. Ang administration mahigala, 15. Ang siyam ka mga senador nga opposition mauning mosunod. Ay man to picture dong, ato ipakita ko no dong names. Nabata to picture to. Kini si Bato, si Bungo, si Marcolita, Amy Marcos, naman na nilapita mahigala sa kwan. Ruben Padilla. Kana sila. Mo na sulid nga Duterte kanang 5 kunuhay. Pata kasabot gud oroy og sunduton og sa mahitabo. Nanapas Joel Villanueva. Kinsa pa? Kining siyam lang sa dong. Katong siyam lang sa dong. Chis Escudero. Jingo Estrada. Peter Cayetano. Siyam na. So kung naay siyam, kanang siyam mga kaigalaan, ka mga senador, og muhugop gud sila mahigala nga ilang baruganan, di gud matandog. Absoluto Sara. Straight to the point. Unless, dunay mga consideration na mada na sila. Madaog unsay mga kwan. Unsay mga
matawag nato mga higalag katong siyam na sa tingali dong atong unahon dong. Ato ibalain tong siyam, ato po ilain tong 15, no? Katong siyam gyud sulid nga oposisyon nila, no? Unya katong 15 mao po to mahigala ang sa kinini ang pro administration. Pero wa ta kasabot lagi po itong 15 og naapoy mo tiwalag adto day. Di man ta kasabot kay dito sa 15 na pa man dito si Mark Villar og si Camille Villar. Umta masayod na ang mga Villar mahigala nga maniid na po na mga sukitig paminaw man matan pag unos pinya sa sila. Unya kung doon na mga higalay mga time nga malangan na diha. Kung ako lay pasultion ha, although kini mga si Sara mahigala gusto sa nga ngadto na lang sa Senate. Adto sa Senate makakuha sila tog fair nga presentation sa ilang ebidensya o mo-participate sila dito kay at least ma-equal footing man ang mga congressmen sa prosecution o sa defense. Nya ikaduha, numbers game man na nasa chance dito sa Senate. Nasa number dito sa Senate baka nga makalaban nila. Lahi man to sa House of Representatives so magimulaban dito nila day. Tanawa. Unanimous gito ilang decision. So bisag unsa pa nimo kisi-kisi dito sa ubos, di na gyud bada. Mo na ikaw choose your battle gyud ka. Inutok ba? Tan-aw nimo wa tay dag-anan dapita atas pikas. So kaning ilang gihimo inutok ni. Ang abot sa Senate mga kaigalaan didto na ang kumbate. Pero tan-aw nako kung duna mga higalay chance nga malangan-langan ni bisan pag unsa ka ready si Sara nining impeachment trial bisan unsa ka ready ako in-forecast daan ha bisan unsa ka ready si Sara o dunay chance nga dunay i-question sa technicality questionon gina sa mga abogadong Sara questionon gina mo na ang prosecution kinahanglan careful pod sila sa ilang paghandle ini mga sukid tigpaminaw careful sila kay kana questionon sa mga abogado mahigala sa defense. Maabot Supreme Court. Questionon mo gina. Nganong questionon? Kay bisan pag ready si Sara sa bloodbath sa iyang giingon dito sa Senate. Pero once malangan-langan guna, malangan-langan mahigala gamay, pabor nga rin Sara. Straight to the point. Pabor. Nganong pabor man? Ha? Kay kadang madali, mga kaigalaan madali. Matuldukan na yun. Kung unsa ba ma-impeach magdili. Pero kung malangan-langan nganong medyo pabor ni Sara. Inig naay gamay sipya ta question dayon. Naay gamay ko na debate dayon. Kay once malangan-langan buying time in the part mahigalang Sara Duterte nga malangan-langan kining impeachment bisa pa ibutang talanday di mahuman og kwan mga December maabtag December ibutang ta lang. Bisag kwan gamay ko na questiono nimo haron abot December or maabtag January na. Kada witness nga ipresentar i-cross examine gyud taman sa ginhawa. So malangan. Kay once malangan pabor ni Sara. Kay panalitan kung unsa man may tabo, panalitan gud og madesisyon madali ang desisyon. Nya human konbikto Sara manghigala. Ini konbikto Sara di na kadagan. Unsa may sunod may tabo? Moadto sa plan B. Si Basti Duterte mahigala mo ilang kandidato. Nan og dako pag time hindi kay mingo man sunod itong kukurong sa Basti na sad. So dako og time nga mga kuan pa. Lahi man mahigala og malangan-langan maabtan nga na. O, next year na wa na duol na eleksyon may duol na mga eleksyon. Huwat na lang mo 2028. Sa di mo makapaabot ang mga tao may itong padesisyonon ngano man nga inyo man ang i-technical. Let the people decide. Kaya ang katauhan man maoy mo'y makagagahom ani, no? Demokrasya man ta, ang mga tao maoy ang voice of the people is the voice of God. Kana kung malangan-langan. Ilagin ang tanawon. Kay kung madali, ibutanta, June by June, mahigala, mag-impeachment, yung konbikto, Sara, ilang konbiktohon, ibutanta lang day. Gawas o maabsilto. Pero makonbikto nila mahigala. Nya sunod mo, sakas Basti. Kaya mga tao mo, ari man simpati mahigala. Kung bitag-interview si Amy Marcos at tumilabay nga Biyernes. O mo simpatiya mga tao nga rin Basti. Di, si Basti na po'y gukuron. Taas pagtayong ba nga magukon?
Unsa may pamaagi, labi sa unsang kasuha ba ka? Aron mahurot nyo sila. Wala na kandidato may galas Duterte kay ang may tabog ko na ni kung si Sara di kadagan, si Basti may galag gukuron sa niya. Mangita sa pamaagi, papriso ba ka nila, ipadaba ka nag ICC or sa ba? As pulong na sad, maog hapon, pagitag pamaagi. Taas pag time. Pero kung ibutan ta lang makonbikto si Sara, pero adto na makonbikto sa December, ibutan ta lang. By January may galam, 2007 naman. Huwat na lang mo, total next year naman ang eleksyon. Obvious na kayo na inyong gihimo. Nga pagpangguko di tanan. Mao gani mahitabo mga sukit dig paminaw. Unya atong isgutan ng taon tong survey mga higala sa Pulse Asia sa inyong taon. Sumuna mga higala nga kinahanglan gyud nga careful ang pikas ug pikas nga habig. So ingon si Soto, giingnan sa mahigalan drilon, careful lang saka kay basi ikaw may matangtang pagka Senate President ana magkiat lang sa kadiya. Kay ang pagtangtang mahigala sa Senate President kinahanglan lag 13 votes. Simple majority lang. Unsa may pasabot o simple majority 1/2 plus 1. Lahi kung impeachment ang ato may galang constitution man nag-ingon nga 2/3 gyud gikinahanglan. So pag imong tangtangon si Sara pagka Vice Presidente, mas taas og requirements kay 2/3 man. 16 ka senador ang kinahanglan aron matangtang si Sara. Pero kung tangtangon si Tito Soto, 3 sila ang gikinahanglan. Straight to the Ang point. pangutana ron, kaya bang kuhaon ang 13? O mapiit ng mga senador day di na kauyon mingon nga ato lang ning tangtangon Soto. Mag-change leadership ta. Mahimo ba ka? Gamay ra ba kay biya? At isgutag dugang ha, human lamang pipila ka pahinumdum. Publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Now, ang number 16 nga mao kana ang number of senators nga kinahanglan mo butar to convict Sara constant na. Kaya ang giingon mga kaigalan 2/3 votes man. Kanang 2/3 votes wa mapasabot kung pila na karon ang present senators. Importante man ako na discuss na pita kay sa usawa man attorney nga ang 2/3 votes mo gamay sad kay wa na naman sa bato. Si Bato de la Rosa may galawa nang pakita. Nabalaka mahigalang dadon sa ICC. So unsa may mahitabo niini? Ang giingon sa constitution may galabi sa pag maibanan sa Bato di nang pakita panggukuron nila ng mga senador sa day. Panggukuron lang di nang pakita bisag ipapriso pala Jinggoy gini si Joel. Gawas og mobalis lang kuya man papriso man ani, mobalin lang mi. Pero moingon Jinggoy, magpapriso na lang ko total naanad naman sa kuanay. Anyway, gamay naman lang, pila ka buwan naman lang mapriso ug ma-change ang president, magkagawas naman po ko, Jinggoy day. Og moingon si Joel o Jinggoy di gimi mo barog ni sa baruganan, balag inyo may priso. Og mo ana. So maibanan ang mga senators kay ipapriso nimo panalitan, panggukuro nimo ni mga taga oposisyon, mo gamay. Ang pangutana, maibanan ba ang 2/3 votes? Nga gikinahanglan ang tubag di. So ang 2/3 mahigalang 16 senators constant. Nga naman, ang atong konstitusyon ingon man mga sukitig paminaw. Ni klaro man nga, no person shall be convicted without the concurrence of 2/3 of all the members of the Senate. Straight to the point. Pila may members sa Senate? 24 man. So, sa tanan nga mga membro sa Senate, mamay ang pagkwintada, ang iyamang number of seats, mamay kwintadahon. So, umigag 24 ka number of seats, ang iyang 2/3 is 16 gyud. So kinahanglan gyud nya mo kuha og 16 mahigala kakwan kay lisod man kay nag imong inonday nga mugamay ang boto pangkukuron hot don yung pabriso ng mga senador diha nga mosupak. Aron mugamay mahigalang requirement sa 2/3 vote. So dili pwede, no? Kay that will run counter to the spirit of the law. So kinahanglan sila gyud og kuan ang ilang buhaton magguyod sila aning siyam. Unahon sa to pakita si amo ning siyam dong no. Kinsa man ning usa? Okay kani siyam.
Morning siyam. Kinal makakuha sila bisag usa lang ila makuha ani para maka 16 sila pikas. Ha? Ang problema po katong pikas nga 15, di po ka kasiguro lagi atong katong 15 solid ba gito dai kay unta kasabot ato nagod ton duha ka bilyar. O sa duwa pa ni may gala sa basketball pa ni Nestor pagka-trilling yung kayo half shot lagi biya. Pagka-trilling yun. So 16 votes ang gikinahanglan kanio 15 naman sila. Ang mga senators mga kagalaan nga kay katong siya mao man tong mga higalang klaro nga oposisyon dito sa Congress, dito sa Senate. So kini mga higala ang sa 15 kabuok nga mga senators sa admin kunuhay ni sila mga kagalaan ang pangutanan dako ni ining 15 pila kabuok ang sureball nga mabutar pag konbiktong Sara. Kung atong bana-banaon murag ang sure ining mabutar nga konbiktohon gyud Sara kini si Risa. Kini si Risa di na ni mapangutana dai. Paksit Sara ini. Kana si Kiko Pangilinan, paksit sa Sara na. Bam Aquino, paksit sa. Butanta, so tulo na. Kinis Lacson, malagmit may gala, paksit sa Sara. Si Soto, labaw na. Kumbiktuhon ta ni Sara, so 5. Unya, kinindo ka Tulfo, ibutanta lang. Erwin o si Rafi, pila na, 7. 7 ka mga kwan. Murag, 7 ang sureball yun. Kaya kini subiri, mahigala, di pa man ni masiguro kay Mindanao ra ba ni day? Di pa ni mo masiguro subiri kay ngantos Bukidnon na amo ra ba di kusog ra ba Sara di dapitas Mindanao unya og di ka mo tarong anang imong pagbutar ana Migs silutan ka sa mga katawhan sa Mindanao ana imong kalaki. So kini si Migs subiri di pa ni mo masiguro na. Naminaw man to taga Bukidnon ron mga sugid tigpaminaw bati man ta dito. Sa Bukidnon basta ka ng mga Mindanao area, kusog Duterte na day. Visayas o Mindanao. Although, sa Mindanao, solid-solid sila. Ang Visayas, di pa man matawagin nga solid kay, although ito sa Leyte ka na si Martin, taga Leyte man na, pero ito sa Leyte, imong eleksyon nung dito, daog nga po Duterte. Ambot nakakaroon ha ka na may latest nga survey ron sa Pulse Asia. Ato po nang isgutan niya itong taon. So, niining 15 kabuok, kuwang silag usa, pagkonbikto ni Sara. Pero ang pangutana ni sureball bata nga kining 15 ilag yung konbiktohon si Sara. Ang sure ini mahigala mo konbiktong Sara sa ako nagingon Risa Hontiveros, Kiko Pangilinan, Bam Aquino, Ping Lacson, Tito Soto, kina sureball na sila. Tan-aw na ko ba? Ba't kining duha ka Tulfo gani mangita pa maniid pa man sa sitwasyon day. Maniid pa ni sitwasyon, pero butan ta lang i-apil ta lang duha ka Tulfo. So 7 kabuk. Nya kini si Lito Lapid, unsa may stand aning Lito Lapid. Di pa na to mabasa gyud maayo. Kay kadto bitawng pagboto na mahigala nga angay bang lay down sa table mahigala tong impeachment kanito ingon mas Lito Lapid mo sunod lang ta Supreme Court. Yan do ka bilyar, unsa may basa ninyo do ka bilyar mo konbiktong Sara ni or dili. Kay kini labas Mark ba? Re-electionist ba ni by 2028? Straight to the point. Muna tanawonon, re-electionist ni si Mark Villar by 2028. Muna nga, unsa ka mahinungdanon ang pulso sa mga tao. Unsa ka importante ang pulso sa mga tao. Because the senators will also take a cue from the people. Unsay ilang baruganan ron sa impeachment. Di ni mo siguro, kini si Mark Landaan, di masiguro ni mo kay na. Patahimik-tahimik lang ba lang na. Basi makwintada niyo, 15 na kabuk, usan lay kuwang. Unya, kana si Mark, basi makakanta kagahak, si Mark tahimik lang. Tinuray lang, di ni mo mabasa ang utok ni mga Villars. Kay si Mark Villar is re-electionist. Si Mark Villar, sekretary na ni former President Rodrigo Duterte, mo na yan DPWH secretary, iyan ang alter ego. Si Camille Villar, si Sara mo ay nag-endorse ana. So dili pa nimo masiguro nga ang ila may gala konbiktuhon la Sara. Di pa nimo masiguro.
mo na giingon dito sa Senate, medyo dako pa ning trabahoon dito gyud. Pero mo na, ang ebidensya gyud ipakita diha ron kay ang mga tawo mahigala apil man nga mutan-aw. Unsaon pag-appreciate sa mga senators ang mga ebidensya. Kung ang ebidensya i-present gawas ang mga senators nga nagtan-aw diha, unsaon la pag-appreciate ang ebidensya ug unsaon sa katawhan pag-appreciate ang ebidensya. Straight to the point. Mo na deroy tan-aw nun. So medyo 16 kabuok, medyo lisod-lisod ang pagkonbikto kay 16 man, pero ang pag-ilis og Senate President dili kay lisod. Ngano tungod kay kinahanglan ra 13. Pero unsa man na pag-ilis, balik ta itong siyam ka mga senators kuno dong names. Siyam. Katutuang opposition. Kani siyam. So siyam naman sila kabuok. Unsaon man nila makakuha sa 13, aron nila mapulihan si Senate President Tito Soto. Malagmit, siyaman sila, kuwang sila og pila, siyam na po, 11, 12. Upat pa ilang kuwang day? Kung gusto lang pulihan ang Senate President, upat ilang kuwang. Pero karon niining siyam, og maingon nga atong ituboy si Alan Peter Cayetano may atong ituboy. Malagmit nga si Pia Cayetano nga tuwa sa pikas, kini mga Cayetano, inutok sa ning ilang mga higala nga ari kas pikas, anak po kas pikas. Matan pag pinya ni mga tawhan ha. So si Peter as pikas, si Pia tos pikas. Kini po mga bilyar, tuwa po sa dito pikas. Anduha gyud nag-uban. Matan pa sa pinya gyapon ni Sor. Unahon na nag-uban na kita ni kay di ta mag-uban ani gukod yun ta. Taman sa ginhawas prime motel. Gukuron yung kay taman sa ginhawa sa administrasyon. Kini ila mahigala sagol ni kuan sa nila. Ay inutok ko Japon. Inutok sagol minarukoy, sagol kuan. So dito nag-uban ando ka bilyars. Nakaron ko si Peter maoy mudagan. Moingon sige si Peter may atong ituboy pagka Senate President pulihan tos Tito Soto. Ang bilahon ni Peter anak si Pia. Kay kalas Pia day asa man butaran ni Pia. Si Pia mo butar ba mga higala ni kinini ang Soto o sa iyang igsuon nga si Alan. Straight to the point. So malagbit mabira nila si Pia. So napo na. Karon kung mabira nila si JB Ejercito kay si Jinggoy de la Maspikas dekin. Mabira na JB Ejercito. Nga ari ka JB. Kuyog ta diri ato pulian Soto. Wanta ka oyon iyang pamaagi. So kung mabira si JB Ejercito, total igsuon sa Jinggoy, pila na, 11 na. Nanog mabira ang do ka bilyar day. Delikadong leadership ni Tito Soto. Straight to the point. Delikado mapulihan. Una pang matangtang si Tito Soto pagka Senate President kontra Sara Duterte pagka Vice President. Kaya ato lagi kitaw katawa mo na maingon ta. Kining siyam kabuok og sulid lang yun ni mga higala absilto na Sara. Pero ta kasabot basig nay mo sequel po na ni. Dunay mo tiwalag ani. Kay kinilandaan mahigala si Chase pasakaag kaso. Si Jinggoy pasakag kaso, si Joel pasakag kaso. Pwede man ang negotiate nila dahil nga. Pasakaan, yung kaso aning mga priso mo ni ron. Pero kung mo sugot mo sa unsay mando sa Malacanang, mahimong gawas nun mo. Straight to the point. Pit-on ni sila mahigala, mahimong makakuha gyud og usa ra magigikinahanglan. Pwede. No, pero ang mahitabo ana, pwede sag maingon ni mga senadora nga magpapriso na lang mi total o ba presidente Sara by 2028 magagawas sa ni. Publico. DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Now, atong balik-balikan, may tundugan mga isgutanan, mga kagalaan. Si Congressman Kiko Barsaga, human gisuspinso na balik na dae karon. O sa iyang pagbalik, mahigala sa House of Representatives, ingon siya, balik na kuno siya dito sa iyang trabaho. Sa iyang gitrabahoan, balik na kuno sa Crocodile Farm. Ligrihon sa di mahigala sa Congressman Miao na. Aba to yung video dong, at paminahon sa kuno kadali dong. Kani.
Welcome to the Meow Meow vlog. We're back in the crocodile farm. Tingnan nyo. Ang daming mga buhaya, ang daming mga magnanakaw, but we're back and ready to attack. We'll bring justice into this corrupt system, and we will bring justice to the Filipino people. Mo ni si Kiko Barsaga may galagi suspenso ni makagalaan. Tungod ni sa ethics committee dai di ba kanin sa mabalik ko suspenso. Masakpan sa niya iyang vlog may di ba kay ibalik ko suspenso na sak. At tabalik kami sa iyang gisulti dong, balik ko na be. Human naman sa nagka-serve sa suspension, balik na sa trabaho, be. Sige ko na. Welcome to the Meow Meow vlog. We're back in the crocodile farm. Tingnan nyo. Ang daming mga buhaya, ang daming mga magnanakaw, but we're back and ready to attack. We'll bring justice into this corrupt system, and we will bring justice to the Filipino people. Welcome to the Meow Meow vlog. We're back in the crocodile farm. Tingnan nyo. Ang daming mga buhaya, ang daming mga magnanakaw, but we're back and ready to attack. We'll bring justice into this corrupt system, and we will bring justice to the Filipino people. Welcome to the... Okay, mo na mahigala. Naarita sa tong laing hisgutanan makigalaan kay dunay unsa man ning survey ha. Tinuod gyud ka ni nga survey or lahi na nga survey. Ang nagpa-commission ko na ini mahigala mao si Senator Mig Subiri. Sa survey, unahon ta sa ni si Kwandong, Lene versus Lene versus Sara. No, pwede ito makita ng Lene versus Sara usa. Unya dahil sunod na to, Lene versus Tulfo. Palas Asia kini, no? Palas Asia survey. Unya matod pa ni ining maong survey result. Asa man to dapit be ato sa tagagpagtagad ha, gamay lang kayo mga kagalaan. Para ato maanalisar kini, no? Sige ko no. Okay, gamay lang. Di ala. Datay kopya diri mga kaigsunan. Ang una mahigala Duterte Sara versus Leni Robredo. Basin og kinini ang pero kini mo ni. So presidential survey ang ila mga higalang overall score ang kang Sara is 51, kang Leni 43%, no? Sa to pa kinini ang labaw na lang mahigala si Sara og 8% ni Leni. 8 ba day? 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51. 8% na lang nakalabaw ni Leni ni Sara over Leni. Kini ang survey matod pa sa Pulse Asia. So kung madayon mga higalag dagan si Leni, labi pa 2028 pa, malagmit makapas pa si Leni. Pero niingon naman ko siya nga di na siya mudagan. So sayang ni iyang rating mahigala kung tinuod manggaling ni nga result gikan sa Pulse Asia. Ang ilang scoring mga kigalan sa National Capital Region, si Sara Duterte nakakuha kuno og 41%, samtang si Leni nakakuha og 42%. Sa Balance Luzon, dunay 26% si Sara, 67% si Leni. Sa laktod nga pagkaistorya sa Luzon area, pilde si Sara Duterte ni Leni sa Luzon. Straight to the point. 1% biya sa NCR, pero sa Balance Luzon, gitak-kitakan si Sara ni Leni. Pag-abot sa Visayas, nakabawas po si Sara, 67% ang kang Sara sa Visayas, kang Leni 31%. Pag-abot sa Mindanao, 93% si Sara, 6% kang Leni. So sa total mga kailaan, 51% ang kang Sara, 43% ang kang Leni. Gamay na lang. Og ligas indekin, 8% na lay ligas, matod pa. Straight to the point. So kung sponsoran si Leni sa administration, malagmit mapilde niya si Sara. Mao ni mahigalay may tabo kana kung tinuod ning maong survey.
Kaya ang source na to ini Pulse Asia man mga higala, nining maong survey. Kana kung matinuod, no? Pero sa pikas bahin sa one-on-one ni Sara Duterte og ni Raffy Tulfo, matud pa tay silang duha. Tabla si Raffy Tulfo og si kinini ang Sara Duterte. Mutuo mo ani nga survey or dili? Straight to the point. Now, ang result mga kaigalaan, sa National Capital Region, patas silang duha, 42% si Sara, 42% si Raffy Tulfo. Sa Balance Luzon, 19% lang kang Sara, 72% ang kang Raffy Tulfo. Pag-abot sa Visayas, 64% si Sara, 32% si Raffy Tulfo. Pag-abot sa Mindanao, 90% si Sara, 9% si Tulfo. So, total mahigala, sumada total, si Sara 46%, ang kang Tulfo 46%. Tabla. Straight to the point. Sa laktod, ang angayng magbangga by 2028, Raffy Tulfo versus Sara Duterte. Straight to the point. Di naman si Leni Robredo, kay ingo mas Leni may galang musibog na siya. So, ang kandidato unya by 2028, si Raffy Tulfo na versus Sara Duterte. No? Unsa man tinuod ka ning maong survey or dili? Straight to the point. Makaingon mahigalang uban kanhi mo isakto. At least na nagikontra si Sara mga kaigalaan, ang mga tao na lagi mo pili, no? Og tinuod ni mga kaigsunan di na minister nga ilang impeach si Sara day. Kana kung tinuod ni ha? Kung tinuod ni Sulbi ha? Total naraman day na. Pwede mang mapildi mga higalaan sa tinarong lang ba nga mga tao lay papilion para wala na mga higalay inon ta masamok mo na impeachment mga sukin tig paminaw. Kay total okay naman ka. Kana kung okay na ha o dili ni mind conditioning lang. Kay mo na gingon kining maong survey gihimo ning maong survey. Ang pangutana ni ini mga higala tempaha gihimo ni maong survey. Welcome to the Meow Meow Vlog. We're Sa dong. Okay. Unsa ni pitsaha inday kin tanawa kuno day? Unsa gi? Kwan February 27 to March 2. Mo ni paghimo ining survey. So February 27 to March 2. Nagtay na mahigala si Raffy Tulfo og si Sara Duterte. Matod pa ini. Kana kung tinuod lagi ni. Kaya nga ito mong pangutana ba, sa kalayo mga kaigalaan sa rating, unsa may gihimo ni Tulfo nga ni ambak man na siya day? Karon panahon na. Doon na ba ito yun niya? Sikat yung Tulfo kay Kwan. Unsa may na Kwan niya? Kay katuto ang mga hearing, may galawa pa may hearing, ani indekin, kung buto na naon. Kaya ang hearing at tumingo niya, na apiktaran si Sara kay tungod sa hearing. Pag hilak yun ni Madriaga, moto ni ubos ang rating ni Sara. Kana ba, doon na ba yung explanation ba pununta ni Store? Nganong ni sulbong magkalit si Tulfo, unsa may gihimo ni Tulfo? Kuan kayo kanang ngilingig kayo. Heroic tong gihimo ni Tulfo atong kuan. Ana na ba? Ngoy na kalit nagtaas ang rating. Nya Sara, ngano mang nakatupong mas Tulfo ni ubos man. Tungod na paghilak ni Madriaga. Pero og atong tan-awon si Madriaga ni hilak March 12 pa man to day. March 12 ba to? O dili April na. April na di ay mga kigalaan oy. Kay mo to ilang hearing. April 12, March 22, April 12, April 22. Mo man to, no? So kung kining mauhon mahigalag tong atong tuuhan ning maong survey, tay na si Sara Duterte o si Raffy Tulfo, nagtay sila wa pa gani masugdi tong hearing ni Sara, malagmit, makaingon ng mga tao nga, malagmit ron pildi na si Sara ni Raffy. Straight to the point. Pildi si Sara ni Raffy, kung tinuod man galing na mga sukintig paminaw. Pero unsa may naitabo dito sa ground, mo ni dakong pangutana mo na nga ako mismo sa akong Facebook page. Kini akong Facebook page mga higala Attorney Rofil Banyok nagbutang kog post ko dito. Yala ako ipakita names. Kani. Mo na akong gi-post mga higala para ba pag kuan ba lang pag counter mga higala o pag confirm o unsa ba ning Pulse Asia survey tinuod ba nagdi ba? Naghimo-himo lang sa kog akong survey. Kung election karon
Unya one-on-one si VP Sara Duterte ug Senator Raffy Tulfo kinsa inyong pilion pagka-presidente. Nya akong gibutang ang open parenthesis, just want to know kung sakto ba ang Pulse Asia survey. Okay, so ang kini ni ako ning Facebook page ha, Attorney Rufil Fernandez Banyok, nya dunay check mark. Kompleto na, Attorney Rufil Fernandez Banyok, nya check mark. Akong balikan ng totoo na, basahon ako ng mga comments, may galang katawanan po ng ubang comments, ha? Publico, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Now, alita mahigala sa akong gi-post names, nag-post ko nga kung election karon ganina ning sayos buntag nako gi-post kasamang ni Muel. Doon na natay reaksyones nga nakuha. Mo ni akong post ha. Kung election karon unya one-on-one. Kini ni ang good morning ni mo Attorney Janres Abidla. Sige. Nya ako gi-post paling Janre, basta mag-appeal kag react na paling Janre. Paling Janres Abidla, ikaw po Attorney Jan Cagulada, Attorney Rani Montesclaros, Attorney Daryl Delira. Ang akong gipost ini, kung election karon unya one-on-one si VP Sara Duterte ug Senator Raffy Tulfo, kinsa inyong pilion pagka-presidente? Nya open parenthesis, just want to know kung sakto ba ang Pulse Asia survey. Nya close parenthesis. Doon natay 7.4 thousand ka mga comments. Akong basahon ning uban kutob lang sa mada. Ang ilang mga comments mahigala giingon, daya may ginganlan, basahon na ko ning uban daykin. Ang uban di madaog surot, pero ako basahon ning uban. Si Mars Barangan Bertoldo miingon, Raffy Tulfo para raman siguro na sa mga magtiayon nga wa magkasinabot kay nangabit ang asawa. Oy, lain ganing mga una-una as tao. Nya doon na po yung reply niya day. 34 ka bukang ni kuno? Ni reply. Si Tulfo hilom kaayo sa kinawatay sa gobyerno, wala siya tingog bisan gamay na lang. Naapay panahon nga ning laban pa sa kawatan. Pero ang si Sara Duterte tanang kawatan iyang kontra. O mudaog ni social na ang presuhon, congressman o mga mayor o gobernador. Government employee na isulod. Ako lang basahon ning uban. Si Leonie Obsioma Lim, Duterte pa rin may attorney. Si Sakay Jimari, VP Sara Duterte. Si Janet Alicia Kaingoy Adalia, Sara, hindi mamimili ng serbisyuhan. Tanggapin kahit mahirap. Tunay na may malasakit. Sara, gyapon siya. Si Luti Duterte gyud may attorney. Si Sir Magno Sidilio, bisan plus 5 million pa na si Raffy. Uy. Si Jigger Yunson Biason, Sara Duterte gyapon ko. Si Tuto Monte, Inday VP Sara ko attorney. Si Lambak Naiso, yung hindi mabayaran ng pira, Suli Duterte. Tahimik lang kasi si Boy Robos. Isa may Boy Robos day. Sa pasabot nila ani. Si Lilia Gaviola, Suli Duterte pa rin hanggang dulo, walang iwanan. Si Aileen Tugdang, obligado, Duterte pa rin kahit anong mangyari. Si Isabella Sara Duterte. Si Geraldine Campaner, Sara Duterte wa na ilain. Si Hualarido Ortizano, Duterte jud ko attorney. Si Mirna Abilia, Duterte Japon. Si Ivy Jane Kambangay Dayot, Trillanes lang ako sir. Uy, saag mas Trillanes. Sige, napay butos Trillanes sinon. Ang akong ipapilian si kuan lang, Raffy Tulfo og si Sara kay mo man ni ang sa kuan kanana ang Pulse Asia ron nga kung one-on-one kuno si Sara ug si Raffy tabla na kuno. Mo na akong naghimo kog akong kagaling survey pag klaro og unsa bagini. Tinuod ba ning survey ha sa Pulse Asia og di ba? Okay, si G Galo, Duterte jud mi attorney. Si GC Bagyon, Sara Duterte gyapon ka attorney. Si Marites Matutinaw, Duterte lang wala nang iba pa para magkaroon man lang tayo ng tinawag na forever. Si Nimrak Umil, Duterte pa rin. Si Al Chano, Sara pa din. Si Arlie Panya, Inday Sara Oy, for 2028. Si Das Nugal Zinibay Newdy, Sara Japon attorney, Sulid. Si Rosemary Maghanoy Mansia, still Sara Duterte pa rin ako attorney. Si Lolita Sarabia, Sara Duterte ako attorney. Si Rune Apolintissima Layawg,
Siyempre, attorney sa Bisaya. O Bisaya mo sa Rafi. Way klaro sing pagkatubaga, no? Kay si Sara Duterte o si Rafi Tulfo, paras Bisaya, day. In fact, Davao sila pareha, no? O, parehas na, ha? Ibutan tama ayong tao si Rafi Tulfo, maayong tao si Sara. So, kinsa ma inyo pilion lang do, ha? O niya akong, pangutana. Kahit sino, si Amalia Nibrida Gutiangco, kahit sino sa magkapatid na Duterte ang kumandidato for president, sulit Duterte pa rin kami. Si Risa Tupas, VP Inday Sara Duterte, siyempre. Si Marina, siyempre Duterte. Si Lina Sarcauga Alfici, attorneys Inday Sara. Dexter Arcina, Sara Duterte 2028. Si Enriqueta Portugalisa, Duterte pa rin. Juby Olaga Ramlayasan, siyempre VP Sara kami, ng angkan ko. Si Lucille Antiampo Langoy, siyempre Duterte Sara kami. Si Atilim Difunturum, si VP Sara pa rin. Pers Watimar Laurin, Duterte pa rin forever. Si Tara Abrigo Fernandez, Sara Duterte Judoy. Na may nanawag na ko, di pa ko makatubag sa tawag. Si Arnie Farol, VP Sara wa na ilain. Si Buyax Jail, Duterte gihapon ko attorney. Si Anthony Candilanza, Duterte pa rin 2028. Si Lenny Villacorta, Sara always. Si Romel Langido, adunay pagbati sa mga pobre o adunay klarong baruganan o labaw tanan dili madiktahan sa mga adunahang elitista. Duterte pa rin 2028. Uy, Duterte maning mga kuan. Sunod si Mila Consiga Siles, Sara Duterte pa rin. Si LG Pahinti Cerilles, Ayway Duha Duterte. Si Sal Monton, Duterte pa rin. No to Tulfo Brothers, never. No to Ben Dalo. Oy, di pa kapinan pag Ben Dalo. Si Sheila May Landero, Sara po kami attorney. Si Emiliana Binilan Camilutis, Duterte kahit kailan. Si Kudis Diumi, Sara ang malakas. Si Noel, VP Sara siyempre. Si Titing Jewel Pipito, Tatak Duterte. Si Cyrus Lantixi, Inday Sara. Si Robert Restauro Alipio, yung comment dire, solid Duterte kami forever. Si Sinon Kapi, basta Bisaya, Sara Duterte. Si Ashley Payad Aknijaw, sa VP Sara pa rin. Si Rubilin de los Santos, solid VP Duterte kaming lahat. Uy. Si Inalim Tiro, siyempre Duterte Sara kami. Si Clint Mark Kumilang, Duterte solid kami, Tagalite. Si Jose Armudia Good, Duterte pa attorney. Si Renato Peligro, Sara ko kay nabasa na papel ni Rafi. Nabasa na papel ni Rafi. Si Renante Peligro ni. Si Gabrin Dalid, Sara pa rin, Tukhang 2.0, kamay na bakal. Si Gilbert Bihik, matik na. Isa may matik na, si Rafi or si Sara, wa ninyo, tiwasan ninyo og comment kung mo-comment mo para maklaro. Kay minka, simpre Bisaya, di gyapon na counted ni Sara og din na counted ni Rafi, tabla na siya kay pareha man sa Bisaya, no? Og moingon matik na, supayi og isang matika ha. Okay. Si Navi Roble Hugalbot, attorney Inday Sara. Si Jerry Monares, solid ko attorney. Kaning solid ko, di gyapon ni makwintada day. Kay kinsa man solid mo ni Rafi Tulfo or ni Sara Duterte. Okay. Julita Miagao, Tulfo na lang ko. O na, ka Tulfo. Okay, si Julita Miagao, Tulfo siya. Alex, usa pa may kang Tulfo? Nalista ni mo dahi, nakaanaanin ko ana. Alex Belina, saan po ba ang baluarte ni Tulfo? Anong utana lang. Michelle Alftap Adlawan, Duterte pa rin attorney. Si Gibnis Nice, si Attorney Rufil. Uy, ako na mahino, igipili ninyo anong kalakiha. Wate apil ani, no? Sila laduha atong papilian, si Sara Duterte o si Rafi Tulfo. Okay. Si Mamak Norberto, Sara Duterte kami. Si Fujiko Watanabe, Rafi Tulfo ko attorney. Napoy mga Rafi, ha? Pila na kabog, tulo na kang Rafi day. Dari asa kong gibasa. Jurijan Yapuds, Y angay. So, Y angay? Y one ay lain, Duterte.
Ilnad Polinar, Lusabad, Sara Duterte. Solano Dinya, Inday Sara po kami, sulid. Si Los Romano Celiote, VP Sara pa rin. Si Jigger Bismanos, Sara Duterte po ko, attorney. Sulid Duterte kaming lahat dito. Oho. Si Norma Carpintero, Sara Duterte pa rin. Si Fidel Sabaricos, basta ako, 100% Duterte. Pinakumukumo pa. Si Johnny Sais Baslag, Duterte pa rin kami. Si Diosdado Balduman, Sara Duterte kami, 100%. Si Linar May, Sara Duterte ko, attorney. Si Bibi Katubig Aspines, Duterte po ako. Los Abi, Duterte kay Bisaya. Edgar Lapay, sa babae ko, attorney. Si Rakiram Silonrof Zitro, maragibali ni Iyangan. VP pa rin. Si Alvin Dinglasa, Sara Duterte all the way. Si Sunny Caballero Dayaw, Duterte pa rin kami. Si Ami Cabrera Suli Duterte, walang iwanan, from Saudi Arabia. Good morning mga taga naa sa Saudi. Si Purisa Tihidar, VP Sara Duterte. Si Julie Limbaga, Duterte gihapon oy. Si Rose Ponce, bisan pagtagaan ko ni Rafi Tulfo og million, char. Inday Sara Duterte pa rin ako. Dominant si Tulfo, imagine yung kapatid niya Erwin Tulfo. Sometimes we need to bend the law in order to please people daw. Ha ha ha. Hungog. Uy, kalain po ito pagkasuryahan. Nabasahin nun akong hungog. Di apay lain mga kagalaan si kinsa maning uban. Abadisa Nunez, Sara forever kami. Si Rigor Jean Angel Faith, Inday Sara attorney oy. Si Andre Intrampas, Sara taga Cebu. Si Crisancio Amit Jr. Duterte pa rin. Si Balios Clavo, Suli Duterte pa rin. Si Thelmas Vlog, Sara Duterte pa rin sa Pilipinas ng pagbabago. Daghana ini mga higala. Di na ko mahurot basa tanan no kay patin daghana man kay ni. Okay, mura nga Duterte man yung mga kuana kasagaran. Patin daghana kaayo, no? So di na ko mahurot basa ni diri ani sa kuan. Diri ni sa akong Facebook page, mga kaigalaan, kining Attorney Rafael Fernandez Banyok nga dunay blue check. Kining akong Facebook page, mga kaigalaan, ikatulo na taon na nako ni nga Facebook page. So ako mong giawhag pag-follow ani kay gibutangan na kog check mark ni kay kanana ang katong una na kong Facebook page ubay-ubay na lawat atog mga followers natingala ko nga natangtang man. Hawag tang lagkalit nya ikaduha nga Facebook page na ko usad mausag gyapon dugayan na ba to nako pandemic pa to kasamang Nestor. Natangtang na sa gyapon ano di na ko kasuod ba. So karon naghimo tag bag-o at least na natay 544 ka mga thousand ka mga followers. Ay, nahihinay lang ning ato. Kay kung wa pa to matangtang tong akong unang Facebook page ikaduha, medyo daghan na tag listeners, kanang followers. Pero sige lang, nahinay lang ning ato mga sukitig paminaw. Mo na ako lang gyapon mong awhag sa pag-follow ani ni natong Facebook page. Man itong atong official Attorney Rafael Fernandez Banyok na nay blue check. Okay, unya atong YouTube channel mo gyapon Attorney Rafael Fernandez Banyok sa YouTube. Okay, kay na may uban mahigala nga ari mo tan-aw sa YouTube, na may uban ari sa Facebook. Okay. Ang atong sa YouTube channel na to sa daghan pa ni mga komentaryo dinhi mga sukintig paminaw. Di na po nako gyapon mahulot og basa mga kagalaan tungod sa kadaghan. Ubay-ubay ning sa atong YouTube chat nga mga kaigsuonan nato. Nga ni Kwansad ni Kwan po dapat Sara og Lini ang survey. Actually na ay kang Sara og Lini nya matod pa sa kuan sa Palace Asia, pildi si Lini og 8%. Gamay ray biya. 8% na lay daog ni Sara ni Lini. Pero ang akong giunagod, ang kining kang Rafi Tulfo o kang Sara kay matod pa natay magod sila kuno. Muna nga mo na akong gikuan. Dahil sa atong YouTube channel sila Lawrence Rios, Junjun and Joan Rios, Duterte kami. Sila si Kwan. Lisod man pamasahon ning mga account sa YouTube day. Mura medyo naslay mga kuan-kuan ba, no? Okay, tanaw ko sa comment dito attorney kasagaran VP Sara man daog na daan attorney. Mao ba? Duterte kami, si Ronaldo Aligada, Nestor Tradio, si Arnel Lipon, Sara Duterte kami. Sa kalam attorney. Daghan mo diri sa atong YouTube.
Si Emilita Atamusa. Kaming mga taxi driver attorney, Sully Duterte jud mi. Kay haron mabalik ang kahapsay og kalinaw sa tibuok Pinas, attorney. Maunay labing tinuod, attorney. Si Joyce Swasin, real talk lang tamam, and sir, Sara Duterte ang sakalam. Okay. Si Edita Elisiones at Phil Bisan nga kinaunsa Sully Duterte kami, Mindanao, Cebu. O daghan kay ni. Nya po ni kuan ako sa man WYNY. Ikaw na lang among butanan Atty. Phil. Apil mahinon taning kalakihan ni store, ha? Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point.